Nay relasyon? Wala, kuan pa ka ng healing ko ron. Okay ra, storyaan na tong unsay nahitabo. Bibiya man, ay biyaan na ba? Gibiyaan kay Wala ko kabalo sa kuan na to. nikalitrag biya. Pag sa panahon ba? Kanun sa pamani? Kuan, 1.5 months. Na nikalitrag hawa, nagpahibalo. Oh, di ba balo na. Wala nimo gipunggan. Kapila na ako ni Pugong. Dili na gud na siya. Ikapalin na niya gibuhat o karon lang? Kuan ko na 3 times diyan. Nibulag ni gud siya. Ikaw wala na po ka ni pugong. Wala na. Okay ra ka. Pero napay nahimong away before ana Gamay ra na mga kuan, yun masuko ba? Gisabot na ako tingin na to ganin na kuan. sitwasyon. Ambot nganong na Nahitabo na siya. Ikaw wala jud ka kabalo unsay pinaka-reason nganong nihawa na gid siya. wala ko kakuan gyud. Wa ka sabot unsay nahitabo. Sa una ka nang kuan pag goods pa kay may ba yung nana. Pag abot na diri yun mga 4 months guro na nausob na may nana diyon. Utong ga kabalo ka na padulong mo dyan yung bulag mo tong ga hinay-hinay ra pag kuan ba na para dali ra ko makakahil gani nga nana. Ikaw feeling nimo na kay nahimong sayop wala? Wala man pod. Basing nailain? Ambot guro pero dili ra ko mo kuan kay Wala wala. mao. Gana ka mo mensahe niya? Amping ra permi bisag wala ni o yun ang panahon sa mo ha. Pon madawat na ako na kuan. Pero okay na karon? Or gahil pa? Oh, pero kaya raman. Mensahe nimo sa mga kaugalingon. Padayon ra karon gani kay focus ka sa galingon. Sige, good luck sa kinabuhi. Pasensya kayo sa pagdisturbo ha. Leo okay ray. Okay ra ka ha. Gazra.